Super migubay na ko ba sa sir. Facebook ba? Ha? Lahi na ko ng mga kabataan ron kaysa sa una. Mo na yung mga sa Facebook. Lahit na ang kabataan ron kaysa sa una. Oh, lahi na bitaw gyud. Ay, reglasa kami rin sa pangkita kami school maka. Oh. Kanang sa una, sir, no? Nindot kaya itong ato ang panahon. Sa una, mga bata, butan kayo, mobles tagani sa itong mga gulang-gulang na, mobles. Wait, naka-experience ko ano. Tagulang na. Karon sir, wa na yung mga batasan ng mga bata. Dili buta na napoy uban, pero kanang uban ko mga wa na yung mga batasan na ganito yung uban nga kusuntukan online. Nakatatawan lang ato kay nakipag na-post na pag yun siya nagsuntukan online niya. Ya sana. Natapanganuan. Eh, isog-isog man sa online ato asa una nga. Kanang wala pa online nga natay kontra ay atangan ramas gawang niya pagkaugma. Mahod sa. Naman basta makapagawas sa gibate niya. Karon sos magtantaanay na tungod aning online. Nya kani pong mga tanga pod ng mga uban po follow po silang mga page abi kay muna na makabiba pod ato asa una libutan na magkas ng class ka binukbukay na. Karon sos wala lagi mga batasan ng mga bata no sugoon ra gani mo sigar ang mata. Sa una kita sugoon pikpik kung bata ato ana unta katong bunal atong sanga sa bayabas bako din ta. Karon sus mga bata manigar ang mata. Mas nindot gito sa una sir nga wala pa yung mga Facebook, wala pa yung mga social media kaysa karon nga naunsa na ni. Mao lagi gyud, mo gyud na lahi na. Prank pagaling inahang di man unta na kinahanglan. Wala pa yung ubang i-prank nga sus. Sa matawin ako na anang suntoy nakuha nila ang prank nga makapasakit mas tugan hasta uyab gani i-prank sa ginikanan. Wa yun na mo wa na inakuha na to ng mga batasan sa pamagkawala ang kaniadto. No? Yung kani pong ubang bayi po, nabikigan hang magpasikan, magkita-kita po cleavage, anong ilang social media. Hindi naman ito na necessary pa. Follow yung ka, follow ka, dili na kinahanglan magpa-bahi pa ka dira. Mas tinulot dito itong childhood sir now, kay makadula-dula man ta, init-init ta sa una. Itong ginikanan, magproblema taon, magsinggit bitaon kay sitag bulad o init, padalos-os. Karon sos magproblema na pong ginikanan pagpagawas kay pero may naman sos balay wa na immune system din makit-adlaw. Nindot gyud tong sa una. Mas nindot gyud. Childhood childhood time sir no kay na-explore gyud nato ang pagkabata karon sos mga tracy na magpa-ibahin. Maupod lagi oy pagkalain na naman. Pero mao naging kasagaran. Sige sir, at Diyos ang trabaho. Okay, padayon mas yung trabaho. Kumana na, pamauli na mo ha, kay time na.